Agad agasak dati lang cancer ko. Oh. Naimbag daw yung aming kakapsat. Tayo ito'y tibok ng pukisan, ti pukis, ti baro. Hello. May boss ti bukon. Nga bale. Atapay. Atapay. Damdamagan ni bakit ko no kayang tanong ti at focus ti babae. Good. Ay wala ya? Ay tunaw mo minsan ka ron. Isayang lang ka dahil paano? At kita na pwede kita pa. Ada YouTube nga naikalit ko. Well, basta wanti kuana, basta makisya kahit na lang makisya ang tibok na, wanti ararte na nga dagdagi di style ah, magay. Ito no kuana, Pang kita na lang ito. Sige nag-focus sa nga sabay. dami pension ko nga basit. Gunada man ang manayonan ti pension ti $200 ti SSS ka. Di kinita ka awam mo parehas mo lang. Nagado nga ko dagiti vlogger ti nga talaga. $200 additional mo na lagi to senior. Applyan di kay ko no hanggang pa nag-apply di kay senior benefit. The senior benefits ni dati 175. Dati ko na di kay separate di kay social security. So separate, naka-separate. Yeah. 76 lang. State yung mga ramid mangitid di kay Hanga nagaputi federal. So dati separate form. Kailangan biro kanyo i-kay online. Ni? Ang gandigay ko ka. Di ba? Ti biro kanyo i-kay online. Ti senior benefit form. Adya gaputi dati nga pati gobyerno to eh. At na maalala mi nga 76. Dati kada 175. Di kinito daw jay ko biro ko nga duwan baga Suryan. nakisayan. Marami na nga 76. Oh, sige rat ako naktal man at may tulong na dapat. Ay naging na namin tikatangan mapangkakos ko. Ay $300 kita mo nagbatik ti magatang mo. Ano natas lady? Nagdakay ti pa. Ano lo tata no narugyam dia yan. Ada mesti increase na depende di presidente. Ada increase na tinawon. So ti kunada pati is kunada ka the increase naman nga $200 kadi kita ni kalman ta dapat tipit sa uno kumatagta ko mangin di kalman ka ni kwa pabit na tagi di kwa benepisyo ti kwa ti is awan parehas pa mo lang. So yung na-apply mo, nakit na yan. No, nalpas kami nga nagkapreta. Ada mga malalami nga binulan. Yung mga every year may report kita nung umato makisiyan man. Di bakit ko inikanda ti isisay Good. awan na napukaw manen 400 something ti makabulan ko di nakita da nga nginmato da jay biro ko awan inikanda. Well, kasi? Wan kas jay gayam ta simpre pareha duwa kami kita anda jay income nga duwa. Pagpweso. So nga awan marami ko na nag-reapply ka man ng tuno pa man yan. When? I-evaluate da. Lasong data 451 kag daktil da jay. Anos lang dito. Bagay, nasiya tayo pa ito talaga naraga pa na napinpintas pa ito biyag dito. Sa kami di
ko naman. Pasip na tata, kasi nasagpot niya ron. Ano lang kaya pension ko kay 500 lang nga nasulok. Di is santo senior benefits nga 76 o 600. So anyway, yung ron. Kasla, kitaan na kami no, da maitulong yung akin. Salamat sa kasla. So, tapos tayo inunahan ni Bakoy. Taga ano ni baka taga jay kwa? Taga setan mo lang. Tanong ko mapang kami ti bagyo ko daw dalan ni dajay nga lugar. Yeah. Santo di naglako akti ko di jay Magnolia. Mapanak ti saitan idi. Naglaklako jay ili. Mapanak pa natublang ijay kilometer 90 ti agbiyahe kidi ti kwa ti Magnolia dagita ice cream nga kwa nga eh. So, kapunta yung natin naman, Talagang mabasit ako na sa uri na kami ni bakit ko magpawit ko na eh. Sangaribo kini ko 1.5 kini ko ako na sige naragsag naman lang basta da maawat naman. Every 2 months nga agpapawit kami dagita kapsat na dagi alanganin ta damat kapsat nga medyo masiyat matibig da damat kapsat ko nga alanganin. Iso ti papawit ako. Bagla makatulong pa natin yan. Baga kinyata narigat tibiyag dito lalo no winter kuna no baling ko madim kaya tirumwar nga trabaho ket masapol tano ko awan ti pambayad ti balay kuna kinyata. Mga kayo mo Damat maigatang kati ba. yung ti bagbaganay di da gitida do mga dito rin ti da ko di ba narigat tingnan di Amerika sa amin nga pagpunas ti ubot bayaran naman. yung ti naadal ko may no dati trabaho dito yan nalaklakalangin mo wala. tarakin mo Talagang adayo. mabaling ka pa yung kailangan kumpara ijay trabaho jay kita Ay, pa adayo. sumapiro ka nagpasit lang na Nagbatit lang na yan nga kwa. nga ni kurang pa iparad tapagin Ingato daman ang ti kwa ti sweldo jay kwa. Jay awan NCR jay Manila. 610 ti may sana daw. Ket pamasahim siguro sa gasol ti round trip. mga tayo digit 517 sa 537 sa lang tatagay narami da nga kwa 610 damat na inayon pang pamasahe damat ha. Yung 610 malunong dati wala ano ti awan pa kwa nasulok lang mga kung siguro awan pa $15. kahit ko di ay planong halang kumangay di Manila mo tinatong sweldo Dahil kwa isapasap da ko mamit wala dapat kumakit parehas ng lalo Bisaya ket Manulaan nasulok lang 400 ti may nga aldaw. Tapno hang mapan amin ti tattaw Ti jay kwa jay Manila napunpun nun. Na iro Iso nga rin dapat parehas tapno madida dagita tao kanu mapanda ti Manila wala. Among ti Manila ket already too much crowded already. No parehas ti sweldo ti Impero Pilipinas. Ti hanggang mga sabong yung mapan di Manila. Mapana Mindanao ket ni naglawa. Ni nagapok ti Mindanao ket lalaw ta Cotabato kadapat ni naglalaw nga dagdaga data. Kadwa na dati ili ijay Cotabato nga panay Ilocano. Uy! Takurong. Panay Ilocano. Talaga. Nagkapuda kami jay dagita naganak kinyada nagaputi Luzon. Idi panahon
Okay, may ano. Yeah. Okay. So, taka nga ron, di da kaya napana ay nagapagtimindan ako di soldado. Ay nagato nga ba, Ilocano jay. So okay. Palingki kami pasidya April Mayo. Hindi ay. Imbagta ada kasi nga ugali tayo piman. Sikati nadan iti gundaway nga nagpirok tinasi at rumbeng di ay papatay rumbeng kitaham lagi ti kakabagyan pamilya mo may tayo orikas kasano Basta ore ada basit-basit kan makatulong da jay. Iso ay nga kuna kumita haang ang amin at dati agaramit tigas jay at damat saan iso nga kita kanyati ko na napiman niya po Diyos kaya Biblia no anya ti aramidem iti pa na matao aramidem mo kanya No. Wen nagpeso, ito isa orang tagbasbasak mo ti Biblia. Talagang ano agaramit ka ti na siya at ti tao kasla nga inaramid mo kini Apo Dios. Exactly. What you do to others, you're doing it to me. To me. Kita, di gina nga ipagpagapang ang lagi ti lalakay mo ba kayo? Kasjay siguro ti nang nagdamit ako nagdating mo no? Oray madida nakabasa ti Biblia kaya mabalin nga madida pa nakabasa ti Biblia kaya iso ti na kwa. So, dada. Maya tikas jay nga talaga. Agpaiso datan, agpaiso na datan. Masapol tayo ti kwa dagay biyag nga kunada nga next life nga pa. Datoy biyag tatakat walang datoy. Sorry for the interruption. Nagtawag kami kay automatic nga mindset eh. Timawag ang ginaminsan ti Wibes. Papok sa kumang awantis mo sum. Ay, ko di jay. Nalipata kapsat nga ko nakakabili ti airplane mode. Ay, okay, so Do kayo tumawag kumakit. Di kayo may makatawag. kaya kung nagkagpapokus at ng Sabado ko Tigili na tuma, nusardat messenger, so nakita ki jay computer. So, number sorry. It's okay. Ani bakit ko next no ko tatamdama kan kanang damdamagan damagat nga kini manong gini ko na kan. Okay. Awan ti style na basta dadya maputudan nga dadya ko makisyan dadya book na okay lang. Ang dami bigay pagbagit tayo YouTube nga pukis ti Baro, pukis ti Balasang nagan lang ti pukis di ay kana kumita yan agpapukis ti Balasang Kagpaiso na data agpapukis ka ti barber shop ta 40. 30. So nga ay siyempre dito parehas pa lang. Corrupted. No, mangitit ton ti YouTube. Ti Bingay. Ada basta ko ada naman ang bingay na basin. Mayat ti Bingay na. Awan ton. Hindi, masapol nga ada, siyempre.
At pag-tune mo saan. Awamin di baya din ata. Kasla mabayinak mo nga. Ano nga ako data, Tubig, masaha, masapol nga talaga. Yan, anak, dato, parihas. Yan nga ngumato. Tulong mo kinyada, matulungan na. Okay. Okay. Mata pa Yeah, it's okay. Mabalinan. Yeah. Pinagpapariwak mo siya. Well, it's okay. May Dati data. pagtupuan na. Okay, salamat ka kapsat. Tingkay pa nagbuya. Thank you. Okay.